One, two, ready, go. Hello guys, nako dari sa Ambaw, Hinungdayan, Southern Leyte. Magdagko pasalamat kang Gorhindel Remedios. Fiesta man diri sa ila, May 25, belated happy fiesta sa Ambaw. Mauleri ang nagbantay diri. Dali na mo, bandagkot na mo kay di apay mga kandila para pasalamat. Ato mga pangamuyo sa kinabuhi. Oh, nice na. Bago pa nag nice sa ilang simba. Gwapa na. So guys, nice na kaayo ang ilang simbahan guys. Kilo, pasaylo at taon ka na sa mga sala. Salamat Lord sa naayong panahon kapaskog sa Panginoon. Salamat Lord God sa akong mga pahago, sa akong kada adlaw nga hago Lord. Daghang kayong salamat Ginoo nga na-monetize na ko Lord God. Unang tayo mo send or stars, daghang pang tayo mo follow and subscribe. Daghang salamat Lord. Sa tanan Lord sa mga ayong panahon. Daghang kayong salamat. Kunin ko 1 minute.